May ngapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon, diha sa Dakal, may hapon. Ilabi na kang Sir Arolas Amahit, og ni Reverend Virginia Colby, Rib, mayong hapon, og ni Ria Acohido, og ni Kimberly Palantang. Pastor, maing hapon. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Diri sa Tito 3:5 nga nag-ingon, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayong atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy. Okay, sa dili pa ta magsugod, magampo ta. O Dios, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo nga giluwas mo kami, o Dios, dili tungod sa among pagkamatarong, kun dili tungod sa imong kaluoy. Amen. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga sinulat ni Apostol Pablo ni Tito nga usa ka batanon. Mingon siya, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy. Okay, bisag unsaon pa nato buhat og matarong, pero walay dili kita maluwas kun bisan unsaon nato buhat og matarong, kun dili si Kristo ra ang makaluwas kanato. Mga kakaigsuonan ko diya ni Kristo, siya lamang og walay laing Dios nga makaluwas kanato. Kun dili bisag unsaon nato buhat og matarong, pero may panahon nga nga makasala kita, pero tungod sa iyang kaluoy nagpalansang siya didto sa krus ug giluwas kita niya sa espirituhanong kalayo. Sumala diri ang daotang balita may tungod sa sala, ug sa mga sangputanan niini maoy mipahimo sa ebanghelyo ni Hesus nga ingon ni ana kamaayo nga balita tungod kay ang mensahe niini alang man lamang sa mga makasasala. Kinsa man ang mga makasasala? Ang Bible nagsulti kanato, nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios sa Roma 3:22. Ang tanan na ilalom sa paghukom sa Dios sa Roma 3:19. Ang tanan sinilutan sa Dios sa 1:18-26. Ang tanan silutan sa espirituhanong kamatayon nga mao ang pagkahimulag sa Dios sa Efeso 2:5. Sa ilang pagkasad-an sa Roma 3:22, kining dayag hulagway sa mga makasasala nagpadayag sa pagkinahanglan sa diha-dihang kasulbaran nga makaluwas sa kinabuhi. Ang sagad buhaton sa tawo mao ang pagsiguro nga mas daghan ang iyang nabuhat nga maayo kaysa daotan. Ug unya manghinaot na lang nga unta kita kahimut-an sila sa Dios. Apan ang kasulbaran si Kristo niining tanan mao ang pagbuhat sa labing maayong binuhatan alang kanato. Siya namatay ug mibayad sa silot sa atong mga sala didto sa krus. Karon kinahanglan na kitang mamili, dawaton o isalikway ang kasulbaran nga iyang gitanyag. Unsa may gipili mo nato? Gidawat mo ba ang pasaylo ni Kristo o ang pagpadayon kaba hinuon sa pagsalikway kaniya? Dawata na siya karon kay mao lamang kana ang kasulbaran. Alang mga kaigsuonan ko ni Kristo, dawato nato siya. Kay walay laing makaluwas kanato kun dili si Kristo lamang. Bisag unsaon nato buhat og matarong dinhi sa kalibutan, dili pa na garantiya kun dili si Kristo lamang ang garantiya nga makaluwas kanato. Ang dalan ngadto sa langit dili daghan o sa lamang kiniingon sa diya sa balaang kasulatan sa pagdawat nato sa manluluwas kang Kristo Hesus, pagtuo sa bugtong anak sa Dios. Si Kristo ang bugtong dalan ngadto sa langit. Ang ubang kadalanan musangko sa kadaotan. Nganong musangko man sa kadaotan tungod kay nagbuhat man og dili maayo. Ilabi na mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo sa mga kahilayan nga dili angay sa mga Kristohanon. Daghan pang Kristohanon nga dili disiplinado. Kinahanglan usab mga Kristohanon, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo nga kinahanglang disiplinado tang mga Kristohanon. Tinuod na makasala ta. Usahay gani kami gani is mag-argumento gani mi, pero dili ingon ana kun dili moangkon ka og sayop. Maangkon kag sayop nga imong nabuhat. Kay walay lain nga makaluwas kun dili si Kristo lamang. Mamaganing isalig nato ang atong kaugalingon ug kinabuhi ngadto kaniya, kay si Kristo lamang ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay laing Dios nga makaluwas kun dili si Kristo lamang. Gipakamatian ta niya,
aron mapasaylo ta gipakamatian ta niya, aron makalingkawas ta sa silot sa impyerno. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ikaw nga nagpamati ron, di kaya nato ang silot sa espirituhanong kamatayon. Kay ang tao gyud may paghukom, adunay paghukom ang katawhan sa Dios. Adunay paghukom gayon, mo maganing dili nato insultuhan ang kamatayon ni Kristo. Magpulupalansang ka, pagkatapos giinsultuhan nimo ang Dios. Kay sumala diya sa Hebreo nga walay laing sakripisyo nga makawagtang sa sala, kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala. O wala nay laing sakripisyo, mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Si Kristo ray makaluwas nato, walay lain. Ayaw na mo og tawag-tawag anang dili makaluwas ninyo. Si Kristo lamang ang makaluwas. Siya lamang ang dalan paingon sa paraiso. Siya lamang ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Amen.